Labaw pa sa atong nasinatian. Adunay usa ka komunidad nga ang pagtinabangay o cooperative dili lamang huna-huna kundi usa ka paagi og practice sa pagkinabuhi ug paglambo. Malipayong pag-abot sa service. Diin ang atong pangandoy nga molambo isip usa ka kooperatiba nga nagahatag ug nagatubag sa mga panginahanglan sa mga miyembro sa atong komunidad. Ang service para sa atua kini, hilabi na para sa atong mga mag-uuma, sa atong mga mananagat, ug labaw na gyud para sa umaabot pa na mga miyembro sa service dinhi sa initaw. Ang mga mangingisda ug ang mga mag-uuma ang mga pundasyon sa atong tibuok nasud. Inubanan sa atong mga mamaligyaay ug mamalitay nga puros adunay dako na papel sa atong komunidad. Ang service nagahandom sa inyong importansya ug kanunay nga nagatinguha sa paghiusa, pagtabang ug pagserbisyo sa inyo, uban sa inyong pamilya ug ang kinatibuk-an. So kami ang naguna nga miyembro sa Servo Savings and Credit Cooperative niadtong 2009. Nagsugod kami og 19 ka miyembro, dayon 62 pesos lang ang among kapital. Ang tanan nga mga miyembro sa Board of Directors, sa mga komitiba, sa mga clerk nga naasulod sa opisina nga trabaho, pulos to sila walay gidawat na sweldo. Voluntaryo ra gyud to. Ang giban target sa una nga among pahulaman, una ang katong taga-merkado, ang mga gagmay negosyante sa merkado. Ikaduha ang taga-munisipyo nga gusto kon maghulam. Ikatulo na dayon ang ato ng general public. Para ka namong mga negosyante, dako gyud kay tabang ang service para sa among panginabuhi o sa among pamilya. Kaming manlugitay ug parte sa service mao na ang komunidad. Para ka namo ang service anda mutabang ug mamuma sa sama namong mananagat nga naning kamot. Sa atong kanunay nga pagtinabanga, kanunay kita maninguha nga kitang tanan makamugna ug mas maayo nga kahimtang alang sa tanan. Natukod ang service sa tumong nga moserbisyo sa mga mag-uuma para sa mga kababayihan ug kanunay nga maglambo para sa kaayuhan sa tanan. Human sa unong katuig ang Servo Savings and Credit Cooperative nahimo ng multipurpose cooperative. Gawas sa atong serbisyo sa pagpahulam, aduna usab kitay produkto sama sa insurance, ATM o building nga ginaparintahan. Sa tuig 2014, atong gidamgo nga kita makakaugalingon na og opisina o kini atong na-realize ni atong January 2020 pinaagi usab sa initiative sa atong party list, Co-op not Co-Party List. Sa pagpadayon, kita nangandoy na makabutang og satellite office sa silingan nga mga munisipyo. Ma-upgrade ang atong serbisyo sa online ug sa kinatibuk-an moabot og 1 billion pesos ang kabtangan sa atong kooperatiba human sa 5 ka tuig. Mahinungdanon ang atong paghiusa ug pagtinabangay dire sa atong kooperatiba. Apan, layo pa ang atong padulngan. Sa atong uban nga paglakat sa umaabot, nag-auhag kami kaninyo nga mokuyog og mahimong mga membro sa pagtukod ug paglig-on sa kooperatibang alang lamang sa atong mga initawnon. At Service, together we grow.